Pinas ng kuan eh. Sukod. Naunsa ang balay! Pagkamgubaan naman ni! Uy, kapastilan! Unsa? Asa naman to? Balay-balay! Pintin mo itong guba! Wa naman diri! Itudlo og kinsay nagbuntag niini! Sakit na sa tiyan ay. Asa naman eh? Kalit na may sakit. Ay. Ay, sakit na sa Ah, itong balay itong manampal din sakit sa tiyan. Asa. Ah, basing ganito. Ay, ah. Dili naman to. Tudlo. May anahaw. Ay. Ayo! Sige, mga katulog mo. Ayo! Unsa may ato? Sulod sa dire. Patambal ko, Noy. Alay dire kay bago mo kuna ka rin yung gikan sa Lapuyan. Oy! Basin unsay nasina kasala ka mo na yung sakit imo tiyan. Ah, wala man ko kagwa ani, Noy. Ay, amot ni kalit raman eh. Naaram ko misipa buntod dito sa kuan. Wa mo kabantay ka. Kaning dapita dire daghan ning nagpuyo dire. Mga diwata. Ay, walay laing gikuan dire. Kami ray manambal. Nagikabuhi kag Lapuyan. Ali sige, sulod sa, sulod, sulod. Ah, sige. Oy, iro diri, Noy. Ah, wala na. Namot na lang tambal. Makay na. Sige, sige, lingkod, lingkod. Ano yung panalsipa ng baybay nila? Kaya kanang baybay, og dili mo agidaan, dili na akong mga tao. Pagsakit yun ang tiyan. Lingkod, lingkod. Igda, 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 igda. Ay, na na Noy, kulog ko, Noy. Ayun, tumang, tumang. Itong panahon. Wala naman yung kabulan di ay. Kung kabaluan ni Noy, karon balik karon dito. Sige lang, kaya dali naman. Eh, tulo ra ni kakuan, kani sa mga epektibo ni. Oh, Gikan ni sa Lapuyan, gikan ni sa Sikior, o gikan po ni sa Balabawan. Kani mga tambala, imported ni. kunti na. O, ako ni ipagsak ni mo. Sige, Noy. Para mugawas ang mga bata. Ay, no. Ginagawa ko naman yung mutiyan di. Ay, kuan na. Kuan ni inborn. Inborn mo sisto. Delikado. Siya? Piyong sa piyong piyong. Kaya atong rumuriman. Oo, kunon. Ginagawa mo! Inaon kaning tiyan niya nga mugawas sa tao mga sakit sa tiyan, mga engkantad diya nga nasa may bayon, mga yawa, mga engkantad ha. Sige kay kuha na ni maulian ni ron. Balik lang tulo ka adlaw. Adlaw. Oh, ako sa tagtangon niya kay napay mo gamit lain ani. Oo. Kung dili gini mo ipik, andam na lang nito kanang kuan, musket. Hindi na makamansa, Noy. Dili makamansa ni, imported gani, napay makamansa imported, dili imported ni gikan pa ni sa Siquijor, tugingon ako nimo. Kaya mo sa ako na kag tubig. Basig mo samot, Noy, ah. Dili ni tubig na ako dire, imported po ni. Oo. Painuti ka. Tindog na ko, Noy. Ay sa ayaw kay makuan. Masuong na to. Rim. Luya ni Muday. Ay, sige, tindog, tindog, tindog. Inom sa tubig kay para mulya ng sakit sa mutiyan. Sige, ibla na. Oh, usa may pamati nimo. Mang sabo. Oo naman. Uli-ulian naman ko. Kamay. Uli-ulian ka na ulian dyan ang uli-ulian kaya otro pa tugtog-tug. Kasi ulian. Hindi na. Oh. Sige lang nga kaning nga mo dire kung naroon ani kaning baybay. Baybay Talaungan, itubo sa Buwag Quezon. Wagi jud kadara ko dire. Kay bawat. Muanhi ko dire, mga turista, kinahanglan mo gud muanhi nako dire kay patambal daan na mo kuan. Kay kanang mga nagpuyo dire ako lang mga amigo. Amigo naman na. Mga amigo na ko na. Oh. Kasi duwende to, kung sa to, Encantadia. Kata ah, Dewindi to. Duwende to? Okay. Oh, si barang na ko'y Dewindi na god nga bulayagod si Vic man to. Ah, si Vic. Oh, Vic, oh, wata ka bantay to eh. Oh, nagpalawag. Dewindi naman to god. Membro na to sa mga kuan, sa mga palaigit dire. Ah, sige. Mo to nga pasakit sa tugdian. Salamat kayo. Kaya. Oh, sa bayad, walay bayad. Ah, okay na, sige na kay. Wala ko ikaw na ulit. Sige na. Ano man akong piano? Tambalan ko.